Hi mga unoy, welcome to my channel. Karong adlaw mag-vlog mi sa kauban sa akong apo. So mga unoy, kumusta naman mo diha? So kami okay raming duha kay ulian na si Lola. So magsugod na mi og vlog. Balik. Alright, so magsugod na tala. Sweet food. Very good. So, magsugod na tala. Nami tubig. Kabalo ko nga na may idea unsa ni siya. Suwira ko la. Suwiran ko nimo. Butang na. Suwira nung kunin mo. Oh, gani. Suwira ko oy. Next. Ay, di man matakuan, di man makuan. Wala man ko'y tutoy, day. Ako mahulog. Oh, na. Hindi ako rin sa abaga. Hindi rin na po, abaga. Dapat masayaw ka la. Wala matagak ha. Ana, go 1, 2, 3, 4. Okay na. Next. Ana. 1. Sunod na pod. Butang na. Gitu lang na yun. Balik. Na wala nakita. Inigana ni wala ipagkita la. Oh, sige. Sweet food. Very good. Gini agawa mo. Nga, mo man ni challenge ron. Bag-o. Next! Excited na ka? Sige. Para pagwapa na eh. Oh, pagwapa. Pagwapa. Para magwapa ta. Denied. Ano, nod man sige. Ano? Pikas. Tinumang ko na agad. Ang ka na din sa atong kan. Ano la? Tuyok. Yan la. Ano? Lingin. Yan na. Dayon, sunod, ang say buhaton. Oh no! Ana. Di mo makita. Kasi matagak ha? Nagyan eh. Yan, ana na pod. Gini agawa mo. Diba na kape ako ah? Ana. Uy, tagakay. Next. Giling-giling. Suwe, jud la. Inaani mong good. Gaya-gaya challenge ba ani? Ang lakong buhaton. Suwe, jud ka. Oh no! Dire. Tak sa dalunggan. Sa ilalom. Na. Sibog dire gamay, di ka makita. Ana pod.
Ana, Ano ipakong sa imong ulo kay mabu ako. Wa man naluto. Oh no! nindot goni. Ge, suwira ko ha, suwira ko kung unsa akong buhaton. Wala nang itlog na. Suwira jud ko ha. O lagi. Tinuod jud. O diyan sa mo din. Suwira jud ko nimo. O lagi. Ya. Oh no! May challenge mo ni, challenge. Lagi challenge. Ge. Dili man na makita mo. Hmm? Mabu ako mo ni. Challenge gani. Ana. Wala siya. Ginagawa mo. Nagluklo. Wala siya kapalaon sa ako to. Kulang pa. Wala kayo nipilit, oy. Pilit man. De. Oh, Marto. Inato ragod. Na puti nga ni. Pilit na. Lainan kayo ko kay basin makuha ang ulo niya ba? Mabuak. Ning ana sakit ba ya? Di man sakit sa ako ah. Masakit mo ha? Di naman. Okay, ID. Wala makakabalo no unsaon. Na, nindot kayo no. Ging nanti ka nga. Wala tayo sok anay. Ano musuko mo ko? Practice ako ni. So, mo ta mga onoy, among challenge ni Lula pero dili kay mo kuan sa iha na pilit kay siya kabalo ang wala saon na kuan ba wala na. Kusgay maayo. So, Marto, hinaot nga nalingaw mo sa among vlog karon mga unoy. Sunod, mag-comment mo kung sa among next nga challenge kay ikuan ni Lula. Lano, ato ang duha lano. Ito man ang duha. Ato ang kuanon, i-vlog. I-vlog na po natin. Comment down below. Thank you so much for watching and please don't forget to like, Nakalog, friend. share, comment, and subscribe. Bye!